Dili ni maabot sa third notice kung ihatag lang certificate of ebidensya ang atong amahan sa barangay. Oo. Maunta mo ihangyo sir. Mangunta namin. Taga-asa gyud mo. Sir, kung maingon ka nga taga-asa ni puro mi taga-Cagayan de Oro. So, kung Sa barangay. 10 years Ano kami siya? na kung mapingin mo ani sir nga mangutana mo nga taga-asa ni, siguro maingon ni taga-Cagayan de Oro. Kung maingon mo nga taga-asa ni nga barangay, kasi klase ni nga barangay natin eh. So nga ni sir, unsa may katungod nato nga piras Pilipino nga bawalan ta mo puyo sa yuta sa Pilipinas. Unsa katungod nato kasi katungod ninyo nga mo bawal mo sa isa ka Pilipino nga mo puyo aning yuta alabi na gitawag nga timberland. Kung gusto mo og ebidensya kaloy sa Ginoo namin sir. Amo lang yun sir. Isip pa. Siguro kita tanan din eh. Pilipino ta. Puro tanan yung mga pamilya. Ang ako lang ipasabot ba? Anong kuhaan magkatubod? Mga Pilipino. Kung sa may naang, diferensya nga mo mga pobre kung mga kwartahan. Ano man di wala kuhaan may katubod kung puyo anong yuta sa Pilipinas. Kung gusto lang kung tayo, yung joke kasi. Inaamay tayo, inaamay balaod.